ug karon sa sumpay ni atong sugilanon nga naguluhan. Hudas! Ridintor! Kinsa man ka, ha? Andrea? Oh, I love you, boy. Hay ka, ha? Hain ka! Please, magkita ta. I miss you. Please, Andrea, ayaw ko katawi. I really miss you so much. Sulti ko, nga magkita ta. Okay ka, ha? Anong ka makatuwag kang gabi una? So, wag yun di ay kumasayop sa pagtawag ni mo. Tungod kay, nagkinahanglan pa man di ay ka na ako. Abi ba na ako, og okay na kahuman ni Botilya si Rosana nga maoy imong pagkaslan. Nahibaw ka yun sa rason. Nang napugos ko sa pagpakasal ng babayan na riba. Survival, Andrea. So, may enjoy ra gihapon ka uban niya tungod kay lahit ka naman karon. Dunay kuwang, Andrea. Dili ka na mapalit sa kwarta ang gugma. Kagipalita naman ka. Mga ayaw ko pakiyasa, okay? Ina ko. Sige na, magkita taong mahaba. Hain magkakaroon basi, ha? Asa ka na ko palita? Ay, here's your coffee, Dad. Coffee. Ganihan na ka niya? Now lang. Why? Nakita mo ko kanina nga madiretso kag sudi ni sa library. Mao ako nahuna nga mag-overtime na sad ka. Nagplano na sad ka nga inay mo paway, diretso na sad sa imong trabaho ug imong gidadin ni. Dad, ayaw kalimot, please. You're not getting any younger. Di na healthy para nimo nga magpunay kag pamuwaw. Mao kung ako kay ikaw, after ka mag-coffee, katuog na lang, okay? Sige. Salamat sa concern, ha? I love you, Dad. Kung maginanglan ka sa akong panabang, naara ko, ha? And sorry, di ay nga, nag-apil-apil ko sa inyong diskusyon ni Mami kanina. Di na tumakusap. Good night, Dad. Uwa ka to siya makadungog. Sa akong pagpakigsulti kang Andrea. Mami, Oh, yes, lovely. sorry nga, wala ko manuknog. I'm here just to say good night. Good night, Mami. Sleep well. Oh, si daddy ni mo? Na, di sa lang to sa mukon, ay kitingali gisapot pa. Lisod na. Tingali bumulanog na sa antingog adto. Tungang gabi inara ba? Baway na, Mi. Good night. Sige, night. Sorry ninyo duha. Nalain gani nga akong hunahon nagagabi pa. Maungagi ko mahimutang. Mga akong gingisundan sila si tatay nimo ila. Ingon man si lolo nimo bro. Moya mong nabdan pagtugbaw sa tingog nila ni mo nga nakikatubag niyong duha ni Mano Amboy. Maulang dali pahipi si Ira sa kadlok nga iya mo malingian. Og nadungog ninyo ang tima nga among gisikutan. Ito lang yung pag-ingon nga. Salbahis ka. Kung dili na siya gusto makita ka. Sabi na kung dili ako makadungog pa ng mga po nga tungod kay nalipay na siya. Kaya nagka-reconcile nami. Human sa taas nga panahon nga nawa ko sa iya mga mata tungod kay dito na ako sa layo mo padayon sa akong pag-eskwela. Ug tarong na. Pero kag kanina, yano na sad kayo niya nga gilabay ang mga bating po nga rin ako tungod kay ako pang gisanta ang ilang pagsulti ni Mano Amboy. Ano sa mga ginahitabo sa ilang pagkita, bro? Wa madretso ang iyang tumong bahin sa yuta. Iya madayon nga gidiktaran si Mano Amboy. Nga kinahanglan ko nung mapakita niya si Ila. Kay ngano ko nung walang magpakita niya. Nga yaman ko nung gisaaran nga ipahimutang og maayong trabaho. Pero sa samang higayon, musilibin niya. Sorry bro ha. Pero wa pa malimti sa tanang taga din ang pagkasirok sa babae ni Mayor Victor. Nagtuon tigil siya. Nga wa makabantay ang mga abtik og mga mata sa iyang mga tinanawan ni adtong iyang mga naibkan nga hapit na lang
kit-kiton, kung mahimo lang. Katulad na may isang babae nga taga-tabok. Naibawaan man lumiagi ito sa mga kamap. Ganun na missing man. Wagi o sa kanakatubag aron matagan o katinawan ang ginangatan at payhana. Basta gigilungog na lang ang missing. Pero may mga istorya nga migawas na sa buhay pa to, may nakakita kay kauban santo ni Mayor. Ay, grabe kayong issue sa imong amahan bahay sa mga babaeng batan-on, oy. Sawa pa mo mga buti na silungsod si Lovely. Tungod kay, nagpadayon pa sa inyong pag-eskwela dito sa Manila. Karoon lang ganin na nahilom. Oh, tungod tingali kay, may abot na tingali sa dunggan sa imong amahan ng mga tabi-tabi, mong nang matngon na na. Paong dili ko musugot na makalugar sa pagduol mo ila. Dili lang siya masyab. Data nga mo ingon anak bro primo. Ug ikaw ila. Pag-amping gyud. Kung dili ka gusto nga masugam sa kadaot ang imong amahan ug kaming imong mga friends. Sayo ni mo, naggamata day. Gusto ko matampong sa unang misa, kaya ini ka human, masuroy ko, inday. Naibaw na ka, adlang Domingo, maong dapat lang unahon na to ang Ginoo. Ay, mami ni mo, dili mo simba? Karo sa ka na hinumdum, nga mo sayo nagsimba ang akong inahan. Ay, imong agahon. Aron mag-agi na sa glalis, una matuman ang tumong. Asa magrasyaan na nga makiglalis pa, una mo atubang sa Ginoo. Mas may pag mag-iyahay na lagluwas sa kalag, eh. Ay, kalang Nakalain mo lang. Kanino unta paminaw nga ang pamilya magkayusa kung manimba. Pero unsaon man ang akong mga olds ngang importante para nila ang worldly activities man ug ang papadaghan sa ilang kwarta kaysa makig-uban sa ilang mga anak sa pagsimba. So, no choice ang anak kay may gana ang parents sa pagsimba, maong magsolo na lang basig madapag kahig inigbalik sa Ginoo. Inday lable. Inday! Ay, Inday, ay sabaangan nagmata na ko. Ani ko din mo pesto. Kaya din klaro kay na kong makita nga magduong na ang sakyanan ni Daddy. Sa'yo pa kay ni Bangon. Naligo tingalig sa'yo. Of course, nagpahaw mo itong maayo. Kaya may ikatagbo nga ex nga ito niya. Tagadiin ka na mabayhana. Ug unsa sad kay hitsura. Magalabaw ba ka na sa beauty sa akong inahan? Karon ka, mailhan talang ka ug akong mahibaw-an nga maghimo mong milagro ug ang akong amahan. Ako gyud maningil nimo. Ay, timing. Ang sakit na ni Daddy ay. Good luck. Good luck na lang. Sa ngalan sa Man, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Good morning! Oy, good morning. Gusto na ako masimba. Pero di lagi masugod si tatay nga malugsong ko. Pagkalaay. Sana man lang mahitabo sa akong kinabuhi ani kung punay tag-ingon ini. Dili di mawang gusto na akong kinabuhi kung mamura na hinuong kong piniriso ini. Gusto kong may kagawasan kong mulupad parehas langgam. Gusto lagi kay ko manarbaho. Magamit ang akong gieskwilahan. Bitiwas ra gani ko giskwela pero lagi para ba matuman unta akong mga damgo ba. Unya anhiram da ko kutob dinhi. Ay, mo lagi. Ay, morning wa. Gusto kayo nato nga maka-experience sa pagpakigsagol sa lahi ka pundok sa mga tao ba? Pareha sa taga-syudad. Makatunta sa lahi mga paagi sa pagpasikot-sikot. Ano mo angat ang itong kinabuhi? Sabutin na ninyo. Ug hukmi kay nara ko nga andam mo palayo. Ha? Dili sa pagpanghambog no. Medyo may mga kaila masad ko nga dili basta-basta nga akong maduol. Aron nga katabangan mo. Mao lagi na. Langyaw is the key. Para ngadtos katumanan sa ato mga damgo. Ato na pangandaman. Maglangyaw ta. Mobiya tag kadyo tining napita aron sad nga kuan maka-explore mo. Ipaniguro na ko ninyo nga naatay kadangpan. Pero dili mahimo nga biyaan ako sa tatay. Hasta si Lolo. Then let's stop talking about nonsense. Nonsense? Di mong good.
parehas Miss by Primo ug pangandoy jud. Maong di-grab na mo ang oportunidad nga gi-offer sa imong amahan tungod parehas ninyo mga sapian, nasag may mga damgo nga matilawan ang inyong kinabuhi karon. Dili man gani gustong mutupong yun, pero bisag mo angat man lang ba, unta ba? Pinaagis ka og galingon namang paningkamot. Mataga nagkatumanan kung magkasabot lang gid mo inyong mga kapigwangan, Ila. Operasyon lang ang gikinahanglan. Aron dili mapakyas ang inyong gilauman ni Bro Primo. Ato ka riso yan ugsan at nitatay ni mo ila. O sa akong lolo. Tanaw na to kung sa ilang kasulti. Para na ako, usa lagi maayong buhaton aron ninyo magamit ang inyong mga kurso. Manimpad sa dapit nga dili maabot sa mga mata sa tao nga atong gilikayan aron dili mabalda ang inyong tumong. Husto kayo. Ato nang sabutan o bayo. Iguang kundatan. Lupig pa niya'y kumi. Madali ay nakatakot sa kong amahan. Well, in fairness, makabugto sa brief ang gagang dako. Kaya tanaw na ako maayon mo daga rin niyo. Unlike ni mami nga wagi paki, bisag maglambing pas daddy. Mao ang resulta, na ipahungaw ng piranhang dako. Ay, yan ako sa layo pero wa matago sa kong pananaw. Ang kahinangop ni daddy, mamisugat sa babae nga nanaog sa sakyanan. Oh, wow. Huh. Bagong modelo. So rich. No. Dili gyud rich parehas nimo nga. Naka-jackpot gyud. Igo ra kong nabinlan o gamay konsumo sa foreigner na kumbana. Nga dali rasad kaayong namatay ug wa pa gyud makabilin og anak. Mao nga karon, gilingaw na ko ang akong kaugalingon. So with me. Laumi nga malingaw gid ka. So, shall we? Let's go! Kay gimingaw na sa kayo kanimo. Jude! Pwede ba kulukang ikasulti nila ni Manong Amboy og Lolo Bro? Sure, nganon dili man. Ayon man sila. Dili ka mi mahimong plus uno nimo Jude. Ha? Dili bahimo nga amo lang talugan din sa bukid o sa bisan asang suuka nining lusurat sila si Ila o Primo Jude. Sakit sa akong buot ko na ingon ana lang ang mahitabo. Tungod kay nakasabot kay ko sa gibati nining duha. Gusto na mo sila nga paluyuhan sa gusto nila nga mahitabo sila kinabuhi. Oh, salamat Imano. Ayaw mo kabalaka. Kaya ako mo pahimutan ninyo. Ug mintas pa'y kusog pa. Gusto pa may manarbaho para dili matiot og kalaay dong. Pag negosyo na lang mo, lo. Hindi naman maayo nga ang pamunga manarbaho. Itugyan na lang na nila ni Ila o ni Bro Primo ang pagpanarbaho. Di lagi mo pasagdan. So, asa man dapita ang maayon na pong atuan? Asa to bro? Sa Manila. Manila? Dito, panay makapanglawgaw ninyo. Makalihok mo, kutob sa inyong gusto, nga way makapanghilabot. Mao nga, matilaw na ninyo ang tinuod nga kalinaw sa pangunahuna. Adto tamo dito ipahimutang. Nabagan sa usa nako kasugi kayo nga tao nga buutan kayo. Usa ka matinud-anon nga alagad sa balaod nga nagtamod gyud sa iyang trabaho. Ug andam nga makapanalipod ninyo sa tanang panahon. Ana lang? Imo rami isalig sa uban? Imo minggiyaan? Pwede din na. Masabot man sa imo sinultihan gud. Ay nara ko eh. Nalimot ka sa atong gipanumpaan nga walang iwanan. Ha? Oh, mao gani. Kanin nang niri ako sa pagsige ni mog ingon nga imo raming ipahimutang uban sa usa ka taong matinud-anon nga anda man nalipod namo sa tanang panahon. Pero na ako nga iyang katimbang. Oh. Mo na klaro. Oh, lagi ba? Di ba alalim ang pagpundos usa ka dapit na dili ka suhito. Nanaybaw ko. Mao nga ang una-una natong buhaton humanta makapahuway ini kaputato dito. Ha?
Mag-road tour ta. Unya, manuloy tabi sa kasa. Siya, di mo masuhito. Kung mao ka na. Ato na nga, pangandaman ang adlaw, kung kano sa ata nga manglarga. Agree. May gibati ka? Oo, man mi. Pero nakita na ko sa imo mga mata nga luya ka. Wala ni, anigtag na. Gikapoy lang ko. Ay diin ka ba mo abot og soroy ka ganiha nga dugay ka mang kauli? Bisag, asa lang. Bisag diin lang. Dito ko sa mga dapit na gituhuan ako nga makalingaw sa akong mga mata. Oh, okay. Excuse me ha. Doon na lang ko'y tawagon. Okay, go ahead. Ay, wait. Oh. Ay, kalimti ang pagsimba, uy. Karong hapon, siguro nga makatunog ka sa bahay sa Ginoo. Dili kay magpunay ka ko dinhi, mag-ihap ka ng imong kwarta nga halin sa imong mga alas o ubang mga negosyo. Unaha ang Ginoo aron magmalinawon ta dinhi mi. Gamayng bikil, dayon mog away ni Daddy. Unsaon nga nagparehas naman lang mo nga kalimtan na lang ang Ginoo. Ay, lagi una. Mo simba lagi ko karon. Kanagikan sa imong kasing-kasing mi. Dili kay napugos lang ka kay gisirmunan ta ka. Pastilan gining anak ka. Ikaw gyud naliwat sa imong lula nga biyata. Adi asa ka ha, kay may tawagon pa ko ha. Ay, wala gyud kabutangan sa akong kalipay. Bro, sa yes. Mo pagkawala sa among mga damgo ha. Kung nagpakita man ko concern ninyo kana tungod kay wa na tamo isipa pa nga laing tao. Salamat. Tabi sa si ate man eh. Hello ate. Hain ka, magkita ta. Sige. Huwata lang ko. Asa? Jude! Ma'am! Jude, anak! Ma'am! Ma'am! Pastilan naunsa naman tayo ni. Uy. Mo na'y mahitabo sa pamilya nga wa magmahal sa Ginoo mi. Guba gyud. Mamayo kay mi anhi kag yun sa ato. Bisag gibauran kasi mo nga mahal. Bisag kapila pa ko bauri ni Daddy. Kung gusto ko mo anhi, magkahimo ra kay ko. Kay wa man ko mahadlok niya. Pero maglikay na lang ko tungod kay dili ko gusto nga maghaling og kayo. Lisod na. Sa batasan ni Daddy, peligro nga malimot nga kabahin dayta niya. Mao nga maglikay na lang gyud. Ako siyang giingnan nga pwede ra gid siyang muanhi kay wa din Miss Daddy. Lingaw pa kay to. Mao nito makahuna-huna sa pagpauli dinhi. Ngano nagkasiguro ka man ana ha? Doon na ka ba na ideya kung hain siya ro mga orasa? Nagpauraray sa bukton sa ubang babae. Ha? Mi, dawata na. Nga ingon gid na siya ana. Pagkakita lang may higayon mo kundat gid na. Mong pasagdi. Kaya the more nga imong awayon, the more nga mugara na. Mong pasagdi sang magtagbaw sa iyang kaugalingon. Pero barugi gyud ang imong katungod. Ngano man, nakakita ka? Ganina. Kay gisundan man ako siya. Ha? Lupig pa yung mga dagag ulitaw nga bagong nagkauyab, oy. Ang babae, wag gid bati ang kauwaw. Pagawas na siyang ninot kang sakyanan mi, diretso day kumpayot ni Daddy niya ni kiss sa lips. Ew. Ug ang ako sang amahan, haskang nakagakos atong manyak nga dako. Nag-abot yun ay ang pulos mga manyak. Ayaw na lang niyo hatagi pagibugaton mi. Ibobo ang tanan nimong atensyon sa imong negosyo. Aron nga malingaw ka. Ayaw na nagtagda ang nabilin-bilin nga tiguwang. This time mo ingon ako nimo nga ayaw gyud padaog niya. Kung manawag aron magpasilbi nimo, ingna nga paliho ka siyang iya. Kay kun mo palag, ako'y mo bira. Hoy, Usaw niya ni mga adlaw. Duawo nato tumabayhana para magkaila-ila mo mi. ayaw. Dili ko gusto. Ayaw mo pagbinasos. Dili, John. Mi. Ayaw na lang ko sa ari kay imposible kayo nga dili ka mo sinta. Kay imo ba ng bana? Ha? Bana nimo ang giilog. Unya, nahibaw ba ya ka? Nga hain tong kabit? Murang hinog asawa nga maoy mangisog. Isog ayo. Arisgado pang mulabok. Aris mo inding nako kung yung pasipatan si Mami. Mas maayo nga dili na lang gyud. Likan na lang gud para dili mo samot og kaguba ang apelyidong Redentor. Salamat sa impormasyon, anak. Ya, unsa may imong giplano? May mohangyo ko. Aron dili ko makahimo og bati nga lakang. Mahimo bag imo na lang i-ignore ang libaw-an nimo? Ha?
Nga na naguto ka man. Uy, Ay, namiss lang nako ang presensya sa itong amigo. bitaw no? Ini mga orasa, naunta tatubangan sa altar or mga G, diin siya ang manabdan. Duol kid kayo si Jud sa Ginoo. Mao nga dili gid siya makalikay sa mga pagsuway. Muto ka na nga ang tao ko nga Diyos nun kaayo mao gipirming suwayan. Ambot lang. Wa ko ideya. Kung ikaw ako bangutan-on, o sa may mong gusto, nga magkauli ang maayong kabubuto ni Jude og sayang amahan nga mayor o dili na. Mas maayo gyud unta nga makasinabot og balik ang amahan og anak. Kung ba di mo makita sa mga mata og reaksyon ni Jud ang iyang gitago nga kagool? Tungod ang sitwasyon nila karon ni Mayor Victor nga nagkabangi ang kabubuton? Nya, kung sa may maayo niya baton, muluhod. Yan na. Ang ako nga malipay ko kung malipayon sa dang atong amigo. Okay ra ka siya karon dito sa ila. Be, nga. Mi, dili na ko baby ha? Nga ikaw paghihapon na akong baby boy. Kabutan, kaayo. Bang pasagdi ko nga hungiton ti ka, anak. Ay na nagsupak-supak ka, Jude, kay nagtambal lagi na sa kaminghaw ni mo. Usog na magud ko. Ay, nga no bang midaot man ka? Ha? Oh, Kuan mi. tungod kay wa na si mami nga muati man imong kaon unsa no? Mi, Anak. Anak, pasaylo ako at mga adlaw nga napasagdan ta ka, ha? Nalimtan ako sa makadiot nga. Doon na ko'y anak nga nagkinahanglan sa akong atensyon. Or tungod sa maong kalimot, maong... stop it please. Ayaw na lagi padayon. Mahimo pa. Ato lang itong ilubog sa kalimot. Nakalabay na itong tanan. Ay, pero naipahaw ko nga nagpabilin og samad sa imong dughan, anak. Gusto kong mamawi. Balik na din sa ato, ama. Ayun ako biyain na. Nagkinahanglan ka na ko, June. Sama sa akong pagkinahanglan ni mo, anak. Nindot ta kayong halunaon ko ni ako uban ninyo, mi. Wala ang nindot nga bation kung dili. Kanang imo kang ikauban ang tanang membro sa imong pamilya. Pero dili na pwede. Kapag pabilin ko din kay ang usa sa labing importanteng kauban nato din wa o dili na gusto mo ilan ako nga kabahin sa iyang kinabuhi. Mao kay na lang ko pugi. Pauli, Jude. Ako ng pagbuot. Ate, ayaw na lang ana. June! Mi, pasag din na lang una nga ingon ini nga to sitwasyon. Ay kalimot. Time can heal the pain. Ato na lang na paaboton ka kung kalusa na mahitabo. Andam ko mo paabot. Kung kalusa ang mapaong ang iyang kalagot nako. Mo nila atong paaboton aron na way kubot. Okay ba? Pero imong ihatag ang higayon nga among gipangayo. Nga anhi ka na matulog ni sabay karong gabi, okay? Bisag karon lang kong gabi. Good morning. Kahumot sa kong pinangga. Sa'yo lagi kang naligo. Oh, dapat lang. Niya pa man ka. Adios. Tingalig dili na hinoong ko makareport ron sa opisina, ha? Daghan na ba kay kong ati manunon nga mga papilis? Absent lang sa good. Ikaw bitay magbuot. No. Muripot lang ko una ko, okay? Uban ko, Bi. Ayaw sa uron. Next time. Kung magkailan o niya mo, si Rosana. Oh? Nganong imo kong ipaila sa imong asawa? Yes. Isip bagong kapartner na ako sa akong negosyo. Oh, good. Good. Sa ingon anang kalakiha, pwede raon niya kung makaduaw ni mo dito sa imong opisina. Wow, ka-bright gyud sa no.
Wa pa gyud ay mausab ang dagan sa imong panghuna-huna, Pangga. Mapili ka kung mayor kung bogo pa ko. Hmm? Sige, ganahan ko. Kanus aman ko nimo iatubang sa imong asawa. Mahibaw raon niya ka. Hello? Hi! Good morning! Ay, abi na ko dili na ka mo balik. Mahimo din na. Tao ko nga magkamaong mubalog og saan. Kakiw. Kumusta mo mga lakaw? Nagtiwas na mugubat sa daddy ni mo? Wa man siya, mao nga makalugal ko katog dito sa bahay. Kinindot sa feelings nga natambalan ang ako kamingaw sa akong kwarto o higdaanan. Kumusta, bro? Bro, ano niya? Nabalik ra. Sa pagkatinood lang, hapit kumuda sa akong kaluoy sa ko inhanoy. Nga nagpatuin taon sa luha. Nga nagpagikan ako sa'yo. Iyagi kong gigakus. Hugot gigayo. Sa dayan na ako gawa sa among gate. Mao nga inanay man ko nga mibating kawili. Nagdali-dali kong biya nga way lingi-lingi. Kay naglikay ko nga magkakita sad siya sa ako paghilak. Pinangga ka sa imong mami? Oo eh. Bisan ako may pagkuwag siya nako sa unang mga adlaw. Pero mahal na ako siya. Di mo din si Mayor, bro. Ha? Kung waman gani mo mag-abot. Ambot, asa siya maglaroy-laroy. O may kalibutan si mami. Kabati. Tinuod nga bati gyud. Kaysa panagtiayon man gud kinahanglan unta to nga magsinabtanay. Ang respeto ug ang pagkamatinud-anon gyud. Kung asa mo lakaw ang bana, kinahanglan gyud unta nga ang asawa yang tug-anan. Anong kalikayan ang mga pagduda, di ba? Nya mausad ang asawa. Sa sinugdanan, okay raman na sila ba? In fact, kung asa si daddy, naaman sa kilid si mami. Tungod kay niya itong panahon na manggol, nagtinabangay man na sila sa pagpadagan sila mga negosyo. Pero mausad lagi. Kami mga anak, mo'y alkansi. Kay hasta ang panahon unta nga para ila igahin namo ni ate, ila man gikawat. Og ila nga gipahimuslan tungod sa ilang gugmas kwarta. Uy, kaluoy. Taas nga panahon nga nalimot sila nga doon na sila mga anak nga nagkinahanglan sa ilang atensyon. Salamat na lang kay atong higayuna. Nakaangkon sa migyaya nga miila sa gawom sa Ginoo. Mao nga siya ang nagtudlo namo ni ate kung unsaon sa pagsimba o pagtahod sa mga puong sa Dios. Maayo kayo. Unya, imo bang gi-reveal sa imong mami nga atong planong pagbiya ining lugar? Papa, nanagana ko tungod kay nahibaw ko nga nagkinalan ron sa among atensyon si mami. Nagkinalan siya kakampi nga magkamaum-umaam niya. Ngano di ay Jude? Ang maing laki na kong amahan, yamang nahibawan nga midua og laing team. Nasad? Wa pa gid siya maundang nga nagpaingon mo siya sa ibang katiguang. No, unsa may mo mahimo? Mo. Sa may imong mahimo nga feeling ulit tao pa man na siya. Tao ra magud-tagol, abubati tagugma. Kung itugot sa higayon nga makaton ko sa pagmahal sa usa ka babae, no? Og ako gisa pakaslan. Dili gina ko sundon ang tunob sa akong amahan. Promise. Na, di na nimo matag-ano eh. Na ako ginapangiyoon sa Ginoo. Nga hatagan ako niya kalig-on aron kabatukan gid nako ang mga tentasyon. Daghang mga babaeng humok og ilong diha eh. Nga nas palibot nga posible kayo nga magpakitag motibo aron tamasod sa laang. Mo ni angay yung bantayan sa mga lalaki nga naitulubagon. Pero kanus ka pagka mahigugma ko sa bro. Ambot ka. Murag sirado naman yung akong kasing-kasing, bro. Imura na huna-una, bro. Dali ra kay ko nakakatuon og tagam.
Unsa man? Hain naman ka. Ngano nangutan naman ka? Oh, kaya nga no? Wa na ko'y katungod. Oh, Kinsa man ay ko si mong kinabuhi. O saman, kinahanglan pati kang pakiton sa atong marriage contract. Aron ka mahinumdum nga ni apaday kay asawa nga nagpaabot tibok gabi sa imong pagpauli. Diin man ka matog. hoy. Nagbinag-ulagi ka. O sinasunod sa mong ha? Anong sokton ko ni mong ingon ni Ana? Nga dili ka man sukton. Nga wa man ka mo pauli. Kay naa na kay Bag-Umbay. Kinsa imong kauban. Hoy, Ponyeta! Gabi pa naman ko naglagot ni mo, ha? Ayaw kong tiwasi. Ayaw kong sunguga og mayo kay daghan pa ba kay kong gatubang nga trabaho ni sa opisina. Itamparos ko ni mga dokumentong kagway ni mga nga ka. Oh, sige. Suwayi lang niya. Oh. Hoy, Ponyeta! Sugo nagbukal ang akong dugo, ha? Di ka kamuhunong ron niya. Uli-unta ka. Og makatilaw yung kinako. Ha? Ay nalagpauli, ay. Kundi ka maghigda dito ka na lang. Oh. Ha? Ayaw na lang uli diri. Humasi mong trabaho, diha ka na lang. Imo kong gibutang-butangan. Kung limpyo pa ang imong konsensya, nahibaw kag gibutang-butangan bati ka uwa. Rosana, palihog lang, ha? Palihog, be? Ayaw pangitagdaan aron mo dako ning atong lantugi. Hello? Hello, Rosana? Hello? Kanay asawa, dili pa daog og bana. O sa man oo kira ba akong pagkada? Pasado na ba ang akong arte? Pang-famas mi! Oh, Sweetheart, please. Ayaw sagsapot-sapot, be? Sweetheart. kaysa may dili mag-alboroto, kaysa mang utok ang di mag-alboroto ana ha, nga puwerte na kong kaligo. Nagpahumot kog maayo gabi. Giandam na kong akong kaugalingon aron lingawon ka. Unya wa ka mo to nga. Nya angay ba ko malipay ana? Daghan lang kay ko giatiman. O nga, pwede ba? Samta lang una ko. Nganong maayo naman kayo ka. Nga ganiha, mura magkagtigring kahambato na sa kontra dihang nagsulti tas telepono. Sabay imong nakaon. Nga lupig pa man ni Moroy piso nga daog. Nahadlok na ka? Anong mahadlok man ko nga, wa man ko'y nahimong atraso. Wa ka mo pauli gabi eh. Unya karong buntag, midiritso na dayong kas opisina. Ngano man na? Kuan, sweetheart, nag-apas ko sa oras. Ay, daghan yun ay kagiatiman. Oo. Amo pa. O sige na, sige na. Balik na lang dito sa munisipyo o kalimti ang tanan akong gisulti. Thank you, dear. Kiss ko, Ayaw na, ayaw na. Ngabil, Ayaw na. hey. Lakaw na lang, katingarig balangan pa ka. Ikaw, sige na, sige na. Thank you, dear. Mami, grabe hasa. May kay mudasi ang papel. Kung ako pa'y nahimutang sa imong dapit mi, mangambot lagit ko. Giluod ko. Be, manlakaw ta. Asa ta? Sulngon nato ang iyang kirida. No, ayaw kalimot sa gipasidaan ni Jude nimo. Ako lang. Basta kay malipay karaon niya sa akong ibalita nimo. Love. Pasagdi nga ako'y makigduwa atong impakta mi ha. Kay wa nay bili ang akong ugma karon. Nagtuod kang okay ko. Dili mi oy. Makita man tuod nimo nga mukatawa ko pero nagdugo ang akong kasing-kasing. Tungod kay dili gyud mawagtang sa kung hunahuna ang gibuhat ni Daddy kang Derek. Ingon man sa among anak. Wa ka lang gid masayod sa mga higayon nga ma-recall na ako ang mga pangitabo. Maglain gid akong lawas. Mangurog ang akong kaunoran. Ug bation day na ako nga lami gid kay isinggit. Baby. Bilib ko sa imong kaisog.
Nasina ko nimo, mami. Kay bisan pa sa imong nahibaw-an sa mga ngilad nga binuhatan sa akong amahan, makahimo ka pa man gihapon sa pagsakay sa iyang mga parayg. Nahibaw ka pa, ako nga nagtanaw. Nibukal ako duko. Bation ako nga lami kay siyang tukon aron makapaos ko. Anak, kalma lang ha, kalma lang. Unya nagmulampos ko Sa unsa? sa pagdisiplina atong iyang kirida. Love. Bye, ma'am. Iampo na lang ko. Bye. Hoy! Love! Lovely! Lovely! Ay, madam! Madam! Madam, ngano ka? Si Lovely. Apasa si Lovely. Madam! Ay, pasilan ginoo ko. Ayaw itaw itugot. Ipalayo itaw sa kadaot ang akong anak. Madam! Ay, pastila, madam. Wala naman si Lovely. Oy, gisuhin na nakwanta ng corner sa balay. Pero wala naman gil si Inday Lovely. Kay nga naman di ay, madam. Ayaw na akong pangutan Sige na. Balik na dito sa imong trabaho. Wala! Basig mauna na nanawag, madam. Tubag ka! Hello? Mami, relax ha. Relax lang. Ayaw ka bala ka. Wa ko'y dautang buhaton. Wa ko'y batik nga buhaton ni. Kukun mao ka na. Balik diri, anak. Yes, mi. In a few minutes. Oh. Mato na kong simbahan. Mangayo kog lamdag sa Ginoo. Uy, anak, ayaw ba good pagpagkasayo pa? Di lagi. Promise. Maong relax na diha, okay? Sige na, Mami. Bye. Si Victor. Hello? My dear, pwedeng mo hangyo? O, unsa man? May bisita nga mo abot sa ato unyang alas 6. Ako sang gingnan nga anak namin niya mag-dinner sa ato. So, pwede ka kung muhangyo ko nimo sa pag-andam og lami nga sudan? Gusto ko siyang patilahon sa imong linuto, dear. So, makahatag ka na kong pabor. Ay nga nung kinahanglan pa mangyod nga ako'y imong hagoon. Kung magpa-deliver na lang di ay ta. Ay ako magong ipanghambog nga ikaw ang pinakamaayong mulutong sudan nga akong nailhan. My dear, bagong prospect. Gusto makig-partner na to sa iyang negosyo. Oh, mao ba? Ug I'm sure, magka-vibes mo ni niya kay parihas ka mong mga hilig. Oh. Oo. Oh, okay. Tigalig, makaingon ka nga dili ko makabao mo hatag o higayon. Okay, sige. Tumanan ta ka. Akong ihatag nimo ang imong gikinahanglan. Thank you, my dear. See you. What a coincidence. Oy! Hey! Di ka kikan. Dinira sa sud sa simbahan. Pero dihara ko sa Picasso sa may altar. Dihara ko magluhod kay naglikay nga di ba disturbo sa kinasingkasing na akong pagpangaliya sa Ginoo. Gaunta, yaming ubanan sa mong paglawig paingon ngadto sa bag-o na mong kalibutan. Unsa? Naunsa? Uy, unsa lang istorya? Ako kung akong grupo, nagkasabot nga maglangyaw dito sa Manila, ate. Aron dito sugdan ang usa ka bagong yugto sa kinabuhi nga layo sa stress, sa pagkadismaya. Labaw sa tanan, malayo sa pananaw sa tao nga wala gyud maghatag na bili. Aron sa ingon, malikay mi nga dili makahimo og daotang lakang batok sa usag-usa. Sa laing bahin, gusto ko nga makalihok na si Bro Primo ug si Ila. Gawas no lang nga mugamit sa ilang nahuman nga kurso. Gawa na'y kadlukan nga samukan. Kamong tanan uban sa pamilya ni Primo ug Ella? Dili mahimo nga ibili namo ang mga tiguang. Labi na gid ang amahan ni Ila, ate. Tungod kay nahibaw ko. Nga karon naghunaw na natong atong amahan kung unsaon niya sa pagpanimaw si Mano Amboy. Tungod kay pakya sa iyang tumong nga ang kuno ng yuta nila ni Ila. Iyan ang gibuhat? Ako siyang abdan nga nakiksulti ni Mano Amboy.
Nga kuno, hatagan siya higayon nga mugamit sa yuta. Pero ako lang gisaw ang iyang gisulti o gipatuo nga dili gini mahimo tungod kay ako lang tag-iya sa yuta kay akong gipalit. Susperte niya suko eh. Suko kay siya. O wa makalikay sa akong mga mata ang mabaharon niya tinanawa nga to ni Mano Amboy sa iyang pagbiya. Mao nga dili mahimo isugal nako ang kinabuhi sa tao. Nagyatagan ako dakong respeto. Mao nga maghios sa misang pagpanaw. O niya ako. Di ba lang ko ni mo pangutanon kung gusto ba kong mukuyog ninyo? Nahibaw ko. Nga mo ginay mo ikisulti ate. Pero hangyoon talang ka nga ayaw lang biya si mami. Kinsa pa man niya manalipod niya. Sa pagkatinuod lang, usa na sa kong tuyo sa pagpakikita nimo. Ang pasaaron ka nga dili gid mo pasagdan si mami. Nga imo gid siya nga paluyuhan, dili ka biyaan. Ug nagtuod ay ka, nga ikalipay sa tong inahan ang imo niyang pagpalayo. Isalig na ako nimo ang pagpasabot o pag-am-am sa tong inahan ate. Ay nalang siya nga dili man dumalayo ng akong pagpalayo. Mubalik man dayon ko. Ingon man muduaw matag karon og unya aron sa pagtambal sa akong kamingaw ninyo duha. Pasag dili sa ko nga ako ipahimutang sila si bro Primo o sila si Ila ate. Aron basad nga makabayad ta sa tanang kaayo nga ilang ipakita nato sa ilang pagsagop nato sa dihang gihingin lang ta sa itong amahan. Nalipay na ako. Kagidawat ka diyag balik, mao nga ako itugyan din nimo ang pagkatiman gid ni mami, haba? Ay, di ta mo pasagdan, Jude. Magpadako kayo da matag karon og unya. Bisag nahibawgod ko nga do na kay kaugalingong hinipusan. Tungod kay di ko gusto nga maglisod mo dito sa inyo unang adtuan. Salamat ate. Jude. Salamat, bay. Amping ha. Ay, madam, daghang yung putay ang ibang lutoan. Daghang bisita si sir. Ay, dili oy, pero dili ta mo kumpiyansa. Kaya tingaling magdaon niya tog mga kauban. Maong managana na lang tangdaan. Kaya dili ko gustong maamong unya tas kauwaw. Kung dili dato gamiton ang atong utok. Ato lang gihapong dipinsahan ang imong agawong laki. Bisan pas iyang kabadlungon o sa kabati sa iyang batasan. Ay, hala, ungay. May tukar na sa di ay ang. Ay, bisag unsaon, dili na ginababangbang ang pagkadukirok atong imong Sir Inday. Bisag sungsungan at tingali gapas ng ilong atong tawhana, musuol gyud ang iyang pagkababaydor. Don't worry, ma'am. Oy. Ha? Atong putlan sa sungay tong Hudiyo. Wa ino may makapanamilit ni Ate Lovely da. May paggidaan na lang unta minimo si mong pagsimba, Jude. Ako pa bang i-explain ang rason kung nga nung gilikay ta mo? Di naman ko kakumpiyansahan ron ang panahon. Human na itong hapit ka makidnap sa mga hudas nga tao, Ila. Okay ka, bro. Nahibaw baya ka? Nahiubos sa itong akong amahan mo. Mao nga, May problema, bro. Nakasabot ako. salamat. Nya, so, ready na mo sa atong lakaw niya? Ready na. At last, nahuman ra gyud ko sa akong tahas. Ngano daing busy man kaayo mong duha? Ay, may sugot na lang ko bisag pungot sa hangyo atong mayang laki ni mong amahan. Nga magluto og lami ang putahe, kay doon ako no siya importanteng bisita unyang hapon. Nga gustong makig-partner ko no sa negosyo. Ano sa negosyo ha? Bawo lang. Wa man ko'y appeal sa ilang sabot. Aw, sa tingalis, mahitabo karon sa iyang pag-anhe, maong pag-discuss anang giingon ni daddy ni mga negosyo. Mao ba? Ay, nahuman ka naman
si Buhag, obligasyon, madam. Pag hinahinay, nagrita si Buhag, dagway. Para nag-abot si Buhag bisita, makaingon siya nga, ay wow! Maunay first lady! Ay, dili, basta-basta! Ma'am, sige na, kaligo na. Pagwapag kita ha, ayaw pa alkansi, okay? Excited na ko. Asa to pa? Kinahanglan nga mga laog lata karong tunga gabi aron mo biyahe. Payon sa ako syudad. Para dito na tayo mo pahuway sa safety nga lapit nga imong giandam jud. O mano, Kisiguro magkani mo nga wate masugatan nga kaso sa lugar nga atong pahuwayan, Jod. oo, ulo. Nahibaw gid mo na ako. Nga kung ang kaluwasan na gani sa grupong hisgutan, ako ginasiguroon. Aw, atong iyan po nga makabiya lang unta ta ining dapita nga walay mga kakulian nga masugatan. Look at me. Wow! Wow! Ikaw ba na Rosana Redentor? Hala, abin akong Miss Universe. Oh. You look 10 years younger nang imong get up, mommy. Promise. Anak, tagyod ka. Ay! Mo ginay ganahan ako nimo kay maayo kay kang mudag ulo-ulo nako. No! Di mo ko na ulo-ulo, mami. Tinuod ang akong gisulti. And thanks God nga wa gyud ka magayot, ma'am. Di ka parihas anang uban diha nga kinahanglan pang ritokihon ug maayo o na pa matawag nga gwapa. In fairness, ma'am, ikaw mo'y nakasaw sa dakong swerte dihang gisabwag sa Ginoo dinhi sa kalibutan ang grasya sa kagwapa. Hoy, ikaw ha. Gusto na ng pagpuna ni Mugdaig nako kay tingalig makatuon na unya ko anang himong gisulti. By the way, ma'am, unsa ko nang orasa mo apot ang bisita sa maing laki ni mong bana? Alas size man ko no. So, may time pa ko sa pagpahuway o kadiyot aron inigmata na ko, maligo sa dayon ko. O, syempre, magpagwapa parehas ni mo, ma'am. Okay, go ahead. Believe me. Siguro kayong matalbugan gyud nimo nga beauty. No, ikaw ang mas gigasahan sa Ginoo sa labing nindot nga dagway, ma'am. Wa na gid tay rason pa nga magpakabuang og lain si daddy. Ang butay wa ko makasabot atong amahana kung unsa pa'y iyang gipangita sa ubang mga babae. Nga unta, hapit na naman nimo ang tanang kanindot nga atong gihisgutan. Husto na. Bungaran ng tanan sa imong duka. Mom! May pagpupahuway ka na. Aron katabangan ko nimo sa pag-atiman sa umaabot nga bisita sa imong amahan. Oh, sige. Oh, nindot ang imong office. Pero mas panindutan po niya tani ko nina. Ako na mo atiman eh. Arisgada, ha? Unsa man di ay. Gusto ko nga mo samot pagkiyukbo ni ang imong mga constituentes, sweetheart. Gusto ko nga makaingon sila nga. Oh, dili magidi ay basta-basta ang among mayor. Wow! Love you. Prove it. Ha? Ato na lang kapauli na ako, sweetheart. Kasi biya ini. Hoy, nagtuo ka nga nagkomedya ko? Wa, no. Nagikana sa akong kasing-kasing ang akong gisulti nimo. Okay. Ato niya ka ng istoryahan, okay? Now na. Unya na. Mag-ila-ila pa gani mo sa kong asawa? Tell me, pila ka ba? Chula? Ikaw, ha? Dili batang gamay kining imong gikasulti, ha? Mao ganing gipangutana ta kag pila ka, di ba? Dili ka maka-afford ni Victor Redentor. I can give you the whole world kung gusto ka.
Angkon ko na. Wa ba? Pwede pagtubagon ko nimo sa husto, Victor? Kinsay mas gwapa na mong duhaog sa imong asawa. Kung moingon ka gani ron nga mas gwapa ang imong asawa kay nako, then stay away from me. Ingon ra ana ang imong mentalidad. Juna, you're no longer a kid. Ayaw pagpinata. Pulos na tagiuban. Pero ato lang gitabunan ang puti na natong mga buhok ug tina. Ingon man, mga kemikal nga makapahaslag sa atong mga panit, atong dagway og lawas. Aron kunuhay, magpabilin nga batan-on lang gihapong tanahon. But deep inside, you can never deceive your heart. Kung tao ka nga matinud-anon. Wow! Wa ko adto da. Oh my God! Misamot ang akong love ni mo atong akong natungog, Victor. Oh, Wa gyud ay ko masayop sa pagbalik sa imong kinabuhi. Aron sumpayan ang naputol natong relasyon kaniadto sa mga teenager pa taon sa no. I love you. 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 Dili ta na kagkabuhian. Tungod kay mituon ako sa resulta sa gisulti sa manghimad. Wa ikaw gyud ay ang akong destiny. Og dili tong namatay na kong bana nga usa ka foreigner. Oh, yes. Pagkamaayo gyud ay niya nga mobasa og pad. Kay niya, nabalik ka sa akong kinabuhi. Aron atong sawaan na ang laing nga kalipay. Nga kalit nga gidaw nato sa panahon dihang naminyo ko. Sawa lang damha ni atong foreigner nga hubakon o gidako sa Amerika. Mientras ikaw nagpabiling naglaroy-laroy sa kalibutan, sud sa taas nga panahon, kay nangita sa akong kapalaran. Hangtod nga nataymingan nga usak babae nga patay sa kay nako. Pero jackpot, kay may kaya man. Og puwera buyag, dali na sad kayong kabliton. Maong nakuha day nako ang bandera nga miresulta sa nayon sa pag-corner sa iyong maginikanan diri kanako. Kay mibulot man. napugos ka sa pagpakasal. Maunang imong asawa karon. Ooy. Oh. Uy, ang marukoy og pilian nga Victor Redentor. Sayon ra di ay nasud sa litag. Og napugos sa pagtun sa dili niya gusto. Makaako ka ba sa pagsupak-supak? Kung gitiun na si mo ang sumbuhan sa pistola, uban sa pangutala nga ipatubag lang sa yes or no? Pagmatngon anang imong kinatawan. Kay tingali unyag mahatagan ka nagbating kahulugan sa mga taong marites nga makaagi sa atong tungod. Yes? Oh, unsa naman? Madayon ang imong bisita? Oh, yes. In fact, nilagani siya sa akong opisina. Mupaduong na kami diha. Oh, okay. Abi ba na kung masayang lang ang akong effort para ipamatuod yun anang imong bisita kung noon sa kamaayong mangusina ang imuhang asawa. Oh, ayun na kamo paglangan pa diha kay andam na ang lamisa. O naghinam-hinam na sa kung magkakitaan ang umaabot ni mong partner sa laing negosyo. Okay. Then we're ready, ha? Naanami.
Goodbye, Victor Redentor. Ginaot po unta. Kaya sa akong pagpalayo. Inanay na nga mabuka ang imong mga mata sa kamatuoran. Nga dili kay ang mga kinikanan na lang ang angay respetuhan. Ug mahalong tinuray sa mga anak. Kundili. Nagkinahanglan sa samong pagpati ang mga anak gikan sila mga ginikanan. Ining ako pagpalayo. Akong iyampo nga usa na kabag-on Daddy Victor nga ako undi ay katubag sa akong pagbalik. Panghinaot ko nga usa na untag kaamahan nga gusto buhangop o puno na sa pagmahal nga andam na buldaw at sa iyang mga anak. Tuol kay kibati ug kasakit kay nakuha sa iyang pananaw. Mubiya ko lang nga puno sa akong kawili tungod kay mahal ka. Magpalayo ko aron ka makamat ko. Gagikinahanglan din mo si Judas Redentor. Mauna ni Judas nga magpabilin pang magmahal ni mo sa luyos si mong kadautan. Kaya bisag malit-aron pa ni mo ang kaliputan. Mulutaw maging ang kamatuoran. Kaparehas ra ang dugo nga naglatay sa atong kaugatan. Dili gid malalis ka ikaw ang akong amahan. I love you, Dad. Pero gikilanan man gid maghuba ang imong pag-ilan ako. Gusto lang kong katarong. Sige, hilak. Oh. Ayaw ka, kung mo imong pagtuo, ang paghilak, mao ang labing maayong masulubad para bugaan ang imong dughan. Sige, ipanayon. Bro, abi na ko, kain na ka. Kalit ka man nawa dito sa imong lingkuran din ha. Ilam sa punuan sa mangga. Bro, basig doon ako ikatabang. ayaw ka bala ka, bro. Okay na ko. Nagpahungaw ako sa kahuot sa akong dughan. Hay, salamat. Uy, Abi na ko gahain na sad. sorry ha. Nakatagog kahasol ninyo. Taka ramon ko eh. Wa man good. Medyo na tense lang. Diyang wa na sad ka makita. Kay nagtuo man mi nga nausab ang imong una-una og dili na lang mo biya. Nakahukom na ko. Nga, maatras ka sa plano? Decided ako nga mamiya na kita. Karong gigabi eh. Aron ta malayo na sa pananaw sa madinumtanon na akong amahan. Paay na magkalagyo. Aron ko magkita, hangot. Mayor's office, hello. Oh, hait pa man mo. Oo. Ay, my dear. Andi pa sa opisina. Ay, kuan, may gipapirmahan lang ko sa akong bisita. Oy, mawa na ang lami ining pagkaon kung maglangan-langan pa mo. Oo, mao. Sige. Naanami. Ay, disturbo. Da, giina nga ato na to. Nagdali-dali pa magip kag pahimo sa hikayon. Naputol. Ay, kuan, nagpahimos lang kong daan. Kay dili taro makahigayon, human og pangaon. Kaya ang magmananghid ko sa kong asawa nga, ihatod te kasi mo gipuyan, aron ikaw ang akong dulgan. Ay, sige. Tana.
Tingali mo bagding sa nalong telepono. Wa na ko ilaing kahatag nga balidong nga rason kung manawag tong usab. Sige, tana. Tay, kung pwede ta makabiya og masayo ba? Biya tag sayo karon, mas labing maitingali. Aron dili kayo kapoy ang biyahe. Oh, nga, along dili. Asa agi? Ubos na nga ito. Nahimutangan, mao ang dagat. Dili na ta maglisod sa paglabang tungod kay naratay pambot nga maggamit para paglabang sa pikas tampi. O, gikan sa pikas tampi, naay makasaw na ito nga sakyanan para maunay muda na ito pingon sa dakong syudad. Dito sa angin na itong sakan, Jud. Maayo. Mas maayo. So, manayo ta? Aw, mas labing maayo. Ay, padung na kuno sila. Ay, mas maayo noon. Aron nga, mau magdali. Nya makapahuway na dayang ka. Ay, ako yun naluoy nga nagatanaw si magliho kapinaspasay yun, madam. Ay, hala, nagamata na ba ka si Inday Lovely, no? Ay, dili lang una nato kato disturbohon. Kung wa pa, kay maluoy sa kumupo ka atong anaka. Hello. Ni Alami. Victor! Hi! Si Rosana Tuna. Akong wife. Hello, madam. It's nice knowing you. Oh, same here. Si Tuna, sweetheart. Ang imong kabit. Uy. Unsa? Siya ang babaeng gikarelasyon ni Daddy karon, ma'am. Oh, Hoy! Lovely! Dili taon, uy. Dili mo! Hoy, kuidaw, ha? Pabuthon ko ni! Ha? Hoy! Lovely! Kuidaw, ha? Dili gani mo angko ni babayhana nga siya ang gika-date ni Daddy og nag-check-in sila sa usa ka kondo. Ipaniguro na ko ninyo nga patyon ko gid ni aron ko makabawas ining tawhana sa iyang pagpatay ni Derek og sa among anak. Hoy! Lovely! Hoy, buwan! Ayaw ko buhat-buhating istorya, ha? Kung manulti ka mura kag si Kinsang buotana, Uy! munigar ka sa imong kayawan oy. Uy! Nalimot ka nga tungod kay napakyas ka sa pagpa-abort sa kong anak. Nangita kag laing paaki aron gid mawa sa kung sabakan ang gikahinaman akong anak. Kung nagtuo kang okay ra kay ko tungod kay imo kong gidawat pagbalik ining bayan na sayop ka, Mayor Victor. Tungod kay bisag kanusa, dili gid mapapasa kung una-una ang gibuhat nimong pagpatay sa akong anak. lovely! Karon anak. Karon nga imong gidungagan ang imong sa, gusto na sa dinimong ipanghimakak, ha? Ikaw babae, ha? Unsay mong ikasulti? Ha? Ayaw pagpaka-inosente kung dili ka gusto magkaroon dayon pabutuan ko ning armas! Hoy! Ayaw pasipandi nga akong butang! Ambya! Sorry! Sorry, dili ko buang. Maora ni akong dag-anan, unya akong iulit nimo. Mauna ni higayon na nga akong gipaabot nga makapaningil na ko sa tanan nimong gibuhat nako. Human nimo mahibaw nga nakarelasyon ako ang usa sa imong mga konsyal. O kining way-uwaw nimong kabit ang unang makatilaw sa kong kalagot kung dili ni siya mo angkon nga imo siyang kabit. Tahon! Ano man yun? Pasaylo! Ambya! Sige! Sige! One more move ug impas ka uban anang imong kabit. Og ikaw bagagnaw. Uy, wow! Traitor! Marika! Dire. Awanta ka! Uanta ka! Ipakita na ko sa tanan dinhi ang imong pagkakundaton! Alimbal ka! Akin ang armas! Dili sa kuya! Dili ka baboy! Sa inimi! Kulata ini!
mo'y imong labanan ang imong babay. Sige, pati ako! Pati ako! Putri! Welcome to our new world! Okay na ba na yung apartment nga gi-offer sa ginikanan sa kong suod nga classmate nga tuan na ros gawas? Pagkanindot ini, Jud. Furnished! Mura sa tag-rich! No, makatilaw na kita kigdaog kumok na kama. Maulagi, mauwaw mo sa taini, oy. Awaw ko taon! Di tangay nga mauwaw kay anda matababayad sa atong pag-ista din, hepre. Dili man o. Watay angay bayran. Unsa? Ha? Uy, ngano gud? Tungod kay Mau ba? oh, ilaging giisip nga may dako silang utang buot nga rin ako. Dahil akong naluwas gikan sa pagkalumusunta ang akong classmate na to higayon na nga nag-outing ang among grupo sa eskwelahan. Lahi yung kayo kung doon na kayo mabuhat nga kayuhan si mong sikitaw. Tinood ginalo. Tungod kay mobalik naman sab nimo ang imong binuhatan. Unsa no? Ay, mau yun. Sa ato pa, dili magkuba-kuba nga itong mga dugan. Baka tuog na tag maghayang. O labaw sa tanan, baka pagkita na kitag pagkinabuhian nga malinaw na itong una-una. Tungod kay, wa na tayo kadlukan. Wala gid bro. Di na ta mamalig atong lungsod nga puno sa kasamok. Mau. Dili na ba yung samok dito? Kung walang unta na ito, may kwento si Mayor Victor. Pero, maluay ba ako niya? Usa? May kaayo ba yasan si Mayor? Oh, salamat bro. Ako man siya gi-appeal sa ako mga pagkampo. Oh, unsa? Mami? Ay na sila. Ha? Unsa ni? Hain man kita, lovely. Mi? Nganong ngit-ngit magkiri din eh. Ma, Oh, mauna kini ang inyong kalibutan. Kay inyo kining gipangayo. O kay dili sad ko daw, maong dinhi mo. Zelda? Silda? Imo ming gipriso? Angay lang buhaton sa mga buang nga parihas ninyo. Dili. Dili. Pagawas namin din eh. Pagawas namin din eh. Dili na! Bisag kanusa! Buhi kami sa tanas! Ha! Akong gihatag ninyo ang kagawasan, pero inyong giabusahan. Kung dinhi mo, hangtod sa inyong ikamatay! Nganong naagad ang babayhana? Kay misaksi kung giunsa mo sa pagsilot sa akong pinangga tungod sa inyong pagpasakit nako. Mananap! Pagkausa ko din eh! Pagkausa ko kay tiwasan ko ka ng babayhana! Pagkausa ko din eh! Pagawasan mi din eh! Dito! Pagawasan mi! Adios! Nindutas laag, oy! Happy kay ko! Jud! Dili nila mo kalimtan. Amon hingay numduman kanunay ang imong gibuhat sa tibok na mo nga kinabuhi.
Panalanginan ka na sa Ginoo dong. Mao na, pre. Kanunay ka nga apil sa ako mga pag-ampo o ang imong pamilya. Ipangayo na ko sa Ginoo nga unta mahatagan ka ug ang imong pamilya og higayon aron magpakabuhi mong malinawon ug malipayon tungod kay maunay mo patigbabaw ang gugma ug dili ang pagdumot. Mao yun. Hinaot pa ang talo. Hinaot pa ang ta. So, my dear, what's next? Mauna, mubalhin ako puyo dito sa imong bay. Kay, wa naman ang imong rayna. Imo namang gidispatsar. Kay matod papitaw, kung manaog ang rayna sa iyang trono, naamang yung successor, di ba? Pagkapuutan gayot sa Ginoo. Dili gayot siya gusto nga mag-antos kog dugay sa pagpinaabot sa kahigayunan. Aron ba ako ka sa himpit? Mao nga manghandam ko para sa kong pagbalhin sa imong bahay. Okay? Pwede bang diliun ako ni mo disturbuhon? Lakaw na. Gusto kong mag-inusara. Uy! Ayaw kong ignaan na, uy! Ikaw ba yung nagdana ko, ha? Nyay mo lang kung sayon-sayon nun sa pagingilin? Mahiubos man sa ta. Agresibo ra kayo ka. Dakong problema ang akong giatubang karon. Naglabad ang akong o. Manghatagi ko ko higayon. Aron ko makapanghuna-una.Ag-usa pa may imong una-unaon. Ang atong kahintang? Andam naman ko kong mahimo nga Mrs. Redentor. Nagdamgo kang nagmata, Chuna. Unsa man? Nagtama ka? Unsa ka? Dili ko gago, ha? Nakaila ko kinsa nagtama, wa? Unsa man? Nakagamit tingali ka sa wa ka pamuan hindi ni unsa no? Paggana. Reklamo? Sa pagkakaroon wa pa. Ambot lang ka ha. Sa umaabot ng mga adlaw. But if you will just behave, magpaabot lang. Dili magbuot. Dili lang magtingog. Then I will assure you nga magkasinabot na kita that everything goes well. Ug hapsay rin unya kayo ang dagan sa atong panag-uban kung magbinuutan ka lang. Sa pagkakaroon, dili pa mahimo ang imong giingon nga mupuli kadayon ni Rosana didto sa akong panimay. Kinahanglan nga siguroon na nato nga mawa siya sa nahuna sa mga tao. Sa laktod kapag kasulti, kinahanglan nga mapapas una sa huna-huna sa ubang mga tao nga naapay Rosana nga may excess. Then, kill her. Nayabag ka? Ha! Karon paghani ko muingon nga paminaw lang unsay akong mga plano. Giunha na hinuong ko nimo. Bida! Oh, sorry. Sorry, naligas lang ko. Tao lang po. Patawarin mo na. Okay. Sige. Akong timana ng tanan ni mong gisulti. Basta, ayaw nagkasuko, please. Please. Kumusta? Okay lang yung pagkato gabi eh? Nindot na. Nainano ko maayo eh. Gaan kayong lawas nga. Bibangon ko karon. Good morning, day. Wow. I love the way you laugh.
Sambot di ka kagwapo sa, basta di lang ka magmuro. Wa man ko magmuro tungod sa unsa lang. Daghan magugay kong gihunaw na. Pang usahay. Dili na ko magkamat ngon nga ngila na di kong tanahon. Ngila na di akong naong. Bao nga malain na ding uban. Pasag din na ubang mga tao eh. Basta kay kabi din eh, makasabot ra gid minimo. Pero angay lang unta nga sa atong pagbiya sa dapit nga naghatag og kalabad sa atong mga o. Dili na nato danho dinhi mga problema nga atong giatubang didto. Pwede ba? Gusto mo ka nga mahapi ra ta? Of course. Gusto ka masayaw ko? Oh. Sultihin lang kung unsay mo gusto sa usa ka lalaki. Wa bagi kay uyab o gitanugan diha. O sa saging kitanugan? Oo. Para pahinugon. Kaya ang hinog tamis man kanon. Kining si Bro Primo. Wala mang uyab nimo? Wa, uy! Hadlo kay ko anong bayhana kay bagsik. Panay gusto na kong babae. Kana bang dili easy to get? Kanang, kuan ba? Kana bang magukod ko ba? Dili kay ako'y gukdon. Kay kanang klasya sa babae nga ingon ana, ay, klaro kang dili kasaligan. Dili tingali tanan, bro. Ha, basta. Dili makadot na ako ka ng mga flirt. Maglagot ko. Natilawan ko na klasiha, bro. Hapit maguba sa hingpit ang ako ginabuhi sa unang mga adlaw sa akong pagpakabuangan ng klasiha. Kuwang mamasagol ko sa paminsa na itong mga panahon na god. Das kabatanon lagi o sa mga bisyo. Mga taliraki ko nakatilaw kasakit. Ay, di na gitingali ko mahigugma. Mayo kay makabuot ay kasing-kasing nimo. Ako na i-focus ang akong atensyon sa mga tao nga tabangunon. Maningkamot ko para nila. Kay pagkanindot yung bation kung makatabang das uban. Naibaw ka ba kung sa akong damgo? Unsa man? Makatukod ko bisag simple lang nga Pinoyanan para na ito mga batag tiguang nga naglatagaw. Nara sa mga daplin nga to way kapaulian. Mao na. Ato lang tumanon, bro. Parehas mo ginitong tumong. Kung mao ka na, himuon ta ng panaad nga angay ginatong tumanon. Unsa man kay sunod nga mahitabo. Kay gilaan, sundang uban pa mga sumpay ning atong sugilanon nga naguluhan. Judas Redentor. Sugilanon nga sinuwat ni Monique de Gracia sa Sidon. Upo sa direksyon, Jennifer Dato Mendoza. Spinner, Ariel Mancao. Audio editor, Lloyd Gabiana. Soundman, Ricky Garing. Dalit yapon kaninyo sa RMN Drama.